What's up mga kaprayon? Good evening. So naabot na gid ang ato ang another dual evaporator installation mga kaprayon. So DE64B pasok diri busing kay ato anang duhaon ang imuhang aircon. Alright. Tina Cool Car Air Conditioning, the official aircon installer of Alpha. What's up mga kaprayon? Muna na siya ato nang gipull out ang iyahang condenser, mga parts sa iyang aircon mga kaprayon niya. Ato asa nang limpyuhan daan jud ang iyahang ang iyang radiator before nato natauran o lungkon mga kaprayon kay may uban ang radiator perti pagkahugawa mura gyapon kwentaha ang imuhang lungkon di gyapon magsilbi kay dili kalapos ang iyang hangin. So ato asa nang limpyuhan din na siya daan mga kaprayon before tamo proceed og dual evaporator installation para dili maglabad sa dangatong ulo. Inyakin na tong video mga kapren is luksol-luksol rin siya. Automatic ta mga kapren dara nanay long condenser. So atuan na lang pang pipingan mga kapren. Ang taod ta na ang iyang mga pipeline. So mo ni iyang mga fittings ato ang gipangbuhat kay maghimo man ta og fittings ani nga duha ka buok para ni siya sa ato ang modification mga kapren. So mo na siya na humana na sa sulda. Kunyari tas tubangan mga kapren. Naiwiring diri nga baliktad ato ni balik sa dog tarong makita ninyo red o black ang nagpares sa nawa. So baliktad na siya mga kapren, bali ang tuyok ana yang auxiliary pan. So mientras na pahuway ta mga kapren ang atong team na diri atong tan-awon diri ang atong team busy sa kay sila. Alright, so shout out day ko sa kuwang manghod na diha si Dunya Pini. Right. So balik ta sa trabaho mga kaprayon mo na ni ato wala ning gilisan og compressor kaya ato mo gining gilisan og compressor mga kaprayon para di maglabad ang ato ang ulo kung magdual ta. So nanukod na ta sa mga pipeline na niya mga tubo nga atong gamiton ug ang atong mga hose nga gamiton na others insiran nagfittings na sa condenser mga kaprayon. Alok-sulok gini ato ang video mga kaprayon kay sige naman tag balik-balik kaning dual ato lang i-video nga naa tay gi-dual. Alright. So nana ra mga kaprayon. Wato tanawon diri sa babaw mga kaprayon. Nasangat na po nato na ang rear evaporator good sa kayong sa dong milbin. Good sa dong. Good kay nga tanamay. Nya naa ta diri sa compressor na po ni tirada mga kaprayon niya. Kanang ihang dashboard tauran ta na siya og Android head unit mga kaprayon kita ninyo. Wala pa na siya air ducting, wala pa na siya stereo mga kaprayon bangag na siya diha. So ato nang installaran og Android head unit para nindot kayo ang biyahe sa makapalit ani pohon mga kaprayon. Naging na nako available ni siya. So aton higtik diha kada kugtian nagpulga nag mga fittings mga kaprayon. Way kuroboy dan sa kana. Alright. So balik ko diri sa babaw mga kaprayon mo na i-plastada niya. Sampak na kay na ato ang dual evaporator. So ang paglimpyo po ning dual evaporator mga kaprayon dali ra jud kay tanan. Imura na panangtangan og screw. Mapulaot na nimo na ang iyang evaporator. Bilin ang iyang casing. So yung ana ra gina siya dengan dapita mga kaprayon. Kunya ari ta diri ilaw mga kaprayon. Si Dudong Pickles diha ni tirada na sa mga pipeline gipambugkusan na gipangkibultay. Kunya humanap din ni taod og auxiliary pan automatic mga kaprayon daray. Mao na ni ang resulta sa ato ang dual evaporator installation og Android head unit installation sa mga kaprayon naka 3 layer niyo. Power kay na 64B nga 3 layers nga daan mga kaprayon. So ito sa front seat nawa nanay 10 inches Android head unit chada kay na mga kaprayon ay power kay sa nana. Alright, so nakakuha na mga kaprayon screen mirroring na siya nga Android ha. Dili na siya parehas uban nga ordinary lang na siya screen mirroring. So pwede na siya diya ipasalida ang imuhang cellphone. Alright, kanya harita sa babaw atong tanawon diri. Alright, so muna na siya mga kaprayon no. Ang sulod sa ato ang 64B wala pa gina nato nakuha yung plastic kay humanig dual diretso ni sa baligya mga kaprayon. Okay, so available niya DM lang mo sa page kay para maka replyan mo sa admin. Alright, kaya ako ni di magutig replyan ng page ang admin mo yung reply sa mga inquiries o siya po'y bahala or nahibaw sa presyo sa unit. Igo rami ni trabaho mga kaprayon kay trabahante rata. So dirita sa likod mga kaprayon atong lion diri ang plastada niya tuara mga kaprayon ay yung ana ang forma sa dual evaporator kita ninyo sa haom kay tanan mga kaprayon para buyag limpyo sad pagtatrabaho. Okay, so yung ana rin para nindot sa tanawon ba kita na mga kaprayon atong zoom gamay nga naka Android head unit so piti kaya na tanan mga kaprayon.
inig makapalit na ang customer. So, back na po sa dalang dapita mga kapre. Ang baron ato ang pangko sa luyo in kaso may mga bata nga manakay masud ra gihapon mahimo na siyang pito ka buok masud sa luyo mga kapre aw sa sakyanan. Sorry na god. So mao na siya ang unit ato DE64B. Available ni siya mga kapre ang DM lang gyud mo. So mo na pinakauna na tong unit nagibaligya sa Kenya Coal mga kapre.